Hi guys! Masong adlaw na yung tanan. Napakyas tapod ko. Karong adlaw ta ko maadlong tagbilaran kay agahang tambal nga pinobarbital ka ng para sa epilepsy. Gamay na naman si Za. Pangasa kasimana na laman. Ning chat ko sa sekretary sa ang doktora si Dr. Bakapas. Nangutan ako sekretary og naabay klinik karon. Nja, ni reply mas kuan, Ma'am Cora Barol ingan siya nga. Karang nay wa ko ni klinik kay ta ako nos doktora sa laing nasod nagbakasyon. Daghan ako ginahana og asa ko magpa check up kay basig si doktora makapas dugay pa mo balik abtan pag duha ka semana nga na. Dagang tambal pang asa ka semana na naman. Dinang hagatad ko. Nangutana ko ni Flora og makaresita ba si Doc Bon. Karang doktor niya sa ubay og makaresita ba og kanang may pinobarbital. Kay kanang pinobarbital al pwede na na mo resita kana arang naay isto license. Nja pwede man kuno. Sa pagsige hana sa ang tambal og asa ka kudan yung paresita kay pangasa ka semana na lamang karong semana na lamang taman. Nakatuog gustaas. Pagmata na pagbasa nas messenger nag-chat ag koan sekretary sa ang neurodoktor. Ngayon nga na ako sa doktora ugma magpalista ba kuno ko. Salamat sa Ginoo. Di ta pasagdan sa Ginoo kay naa jay himon nga mga pamaagi. Lipay na ko. Wa ko nang hilak. Wa ko nang hilak kay hilak kung matari mahimo. Kay sa una katong na dito ko sa Manila o karang nay kung ano ko'y tambalan sa agang resita gikan sa buhol di dawaton. Muhilak nga ko dito. Kuwang laman sa muligid ko gawa sa Mercury. Pero karon di na. Truho na yung batasan. 2026 di na ako maghilak-hilak. Utruho na yung batasan kay ngilad. Tiguang na maghilak-hilak pa. Maorto guys, ugma ako mulakaw. Pa-check up po. Sila nanay ug tatay padari mahadlok sila og kanang na ako rang sa mulakaw. Kaya sa ako tukaran ko inig lakaw na nga na ba. Pero di ko na mahadlok. Kanang mulakaw ko ang mga isalig sa Ginoo ang mga lakaw nga na safety ra ko nga na di ko mahadlok og kanang na ako rang asa. Pero si nanay ug si tatay lagi di sila mosugot og akura. Paabanan ko no kung ate Flor de Lisa. Pero o karon dyan nag-akura. Kaya dali raman na. Nanginit nagpanahon. Gani habuntag sa suka ning uwan man. Uy, klaro guan ron langit. Yabas nanay. Uwan init, pistas langit. O gahaning pa, hinluan ning juta da. Daro tayo pila kay bayad na ning inadlaw tay. Karing juta dari. Ay, kaya lang nag-spray, anong kakay problema? Esmihan ba? 500 na. Ara kaluoy makasud mao na. Grabe ka jung labong nga. Yan, lagi, kay gula-gula. Wa na may nagkugi. Tapos suho ka gula. Tuwa man day kuan. Laja nga lubi sa ka. Punuan nga ara kahabog sa kabulig. Wa ni sa kadha. Unsa man na ipot do na? Hindi naman na. Daghan ay bunga tay. Murag sulti-tingan ko na ning lubi ha. Namunga ka na rin ka. Namo nga lagi taran. Tara magalinay, wa na bunga sa una. Si manang hilin to as Manila. Da sinanay may ilang gihimog caretaker dia. Si tatay pa yung gwardiya. Grabe sa hilay ka ajo ay. Kaya si Zanglay. Na? Sinanay caretaker sa nga buwak. Tatay may gwardiya. Grabe. Kaya hay. Ganyan ko, kaluyon ko na sa kaluoy. Kaluyon, pagkaluoy. Asa tay? Kaluyon po na itong bobo, yung mamatay ng buwak. Sila rin, drag tunding mata Sang Ethiopia. Sila drag to, no? Magwagamay ka na. Hada lagi buwak si manang iring-iring. Tambaw mo na, ikan man na marilo. Iring-iring man eh. Tambaw na.
Mo ni pait. Amo kalabangan na. Asal ka rin. Ano? Wala may na po ni kaog salad. Salad pa po. Labos bagong tuig. Nabuli Ag salad. Mukaon. Duga na pansin. Inumistori na magsalad eh, mukaon. Ang Land Transportation Office, LTO nga, unong na ang pag-embargo sa driver's lesson sa mga motorista nga malanggigit sa mga traffic violation sukar sa bagong kamanduan na ipagawas ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez Bugiro pa naman ito. ngadto ni Nebe. Kini nga lakang gihimo aron Narabis na na sinanay kay ang proseso sa pagdakop sige ra mag og kos malikayan cellphone ang tanag mga balita. palibog sa publiko diin imbes nga kuhaon ang physical nga card ang lisensya mupaubos na lang sa alert. Daan taxi. Kuantay sinanay kita nag-web sa Facebook kada ka nang apam. Dili ako dugang nini di usab-usab ang tagal ng takamao sa tagal sa paghusay sa mga kaso sa trapiko gikan sa 15 ka calendar days ngadto na sa 15 ka working days. Prihod. Kaya wag mong gunahan. Og di gusto mag 1,000 sa ipamawir. Mura mga mawalson si Manong matubog Sana na po. mag-spray nga mambatay. Di na mga Di lagi pwedeng wala nagkugol, magkurod-kurod kamatay. Magutot. Oto taman ng kugurog isprehan na alabag tinginit na karon. Tagpila man nitong spray. Normal ug mga mantel sa lamisa sunod tuig pagbayad. Ano di sa lisod, lisod magsamot na kalisod sunod tuig. Sunod pa man iniro na eh. Sunod, lisod na gani karong tuiga, sunod tuig pa ba? Masamot na. Di sa, Ato sa ibabaw siguro kay sinimalik ito. ang mga bahay dito. Ibabaw. Nay, nay po ato nay ba? Di lagi sa Nay, kay. o birthday mo siya nay, wa kay kami nila itong bartirang tulo mo tumantan, wala kay itan. Ha? Kanang amo-amo ba mag-birthday ma'am? Ha? Amo-amo ba mag-birthday? Kanding ko no ibartir. Sa ibarter? Kanding. Kandi. Wala kayo tang tanan ani nay. Isa ka floor ba o isa ka mantel, wala kayo tang kadidad. Di isa kay luoy kanding. Birthday man mo amo. Pero huibis. Pero Balik cara man ang kanding, balik cara di na nang kwarta rin kinanglanon kay kinang may kwarta. sila kan din nay. Check up. Kon, 4,000 din no. Pinalit mo pa nag 4,000. Tosan. O pwede magtimbangan ni jog pila ka kilo yung gusto. Aba lang ta ko mi nay. Ano sa kalsada ang gilugay? Wow, ikaw, ay ba pula ka kilo, basta kay ibalik sa ay na. Kaya ito sa kilo kay sinyala ng kadina. Kadina rin nakabugat yan. Isa na. Nanganak na na. Ha? Nagkaanak na na. Anak Kakasal. ko sa. Sarap ulit yung anak. Dugay na. Taga sa manday mo. Kandihay. Ah, kandihay raman di ay. Dili nga na ta. Ang kanding. Paano? Di halid na. Di. Wala gyud mo. Ibalik sa ay na pala sa kay pinalit mo pa na. Dali ka tanan na. Wala kini kandi lagi balita. Mahal pero baligya bra. Pila? 65. Tiyaw. Lagi, namatay pa po. Sa sitesing ko? Kalalay. Lapalo. Ano ba mo sa gilugo? Ano man? Humana, dasa nga buwan. Good morning, ma'am. Sinutar na ma'am ka ha. Wala maestra ka. Agi robot na kadi mo buwag nimo. Sige, iban-iba na sige pangauras. Ano na tayo ligo una kan ka mahu. Og isa kay na sa motor ay karang iro, jato sapa. Hawiri, tarang, kanyang mulukso. Di ko hadli ko ang kusgan ra ba na. Mulukso, palaman na. Mawaan dyan. Hani. Mahino dyan ato sapa, mulubog naman po rin human. Sorry na to kung ito ta. Mauna. Kay, Halika na dyan. birthday ko rin siya, ma'am. Magboda noon. Classmate, naman nga rin pa ito kanding. Kandihay. Paman. Ano nga ito mo naman magplumat. Baylo ang kunuplumat. Uwang ba? Kanding pa yung Di ang ilang amo. Ibilig sa kanding. Ni man nga, dai imong plurmat na daghan ko nung kay plurmat unsa. 300 kilo. Di, siya ito niyo 250 sa mahal mo. Mahal ang kanding runtay. Di, 250 ang kasi. Ikaw, wala sa kaya mo sa mahalin na. Ida
Si Timmy lagbuok. Bibigyan ng 4,000. Nagan sila to pagpalitan na ay. Ha? Kay wa na ito nakinilaw. Gan kita. Ano si? Pagpalit ila hapon. Paman to na Kinilo yung kanding ka. Kaya ba ko yung talatyo? Wala lagi 8,000 man Ang dito buhay nga 4,000. kanding 250, kanding nga kanding 500. Karong kay Labas baboy Ang kanding di man mahalin sa iba diyan mo dyan. 500. Unang mga tanim lagi. Sunod na ko magbuhi o kanang nay. Yawa na mo daw. Baka lang lang buhi ka nay. Di kita pa baka kay di mo mga asma tanom. Huwag dugusan kung problema ka ng dugusan. Kanang kugon dia. Hindi din ako nang esprihan mo. Hala, lamay mga sa palit ko sa kabakan sa makaanak mo nag mga tulo ka buok. Karugasan ka ng inahan nga baka. Ang lagi maglugway lagi. Siya ang problema maglugway. Nay kaaloy ngutana pa kang aloy. Daw di abot dihan sa 20. Ang dimil. Kaloy kato. 20 mil dako na. Bato na kana. Puro panda. Da. Ito parang gulutas na. Tiyaw. Anda ka lang ang problema lagi maglugway. Bisan nang yung bana dani. Simba ko pong magbitik, kung mukha mo sa magbitik pa ng baka, hadlot po ma. Gana ra na yun. Dana nga. Uy, aho to button ha, dako. Aho to. Ang gadinan magan. Ito ta guys. Mituo ako nga nga kormiyo. Padaplin sana. Ako na. Ano to na may diyan sugan nga. Di. Ina ko nga mito ako nga ning ahay ko ni Romeo. Ako nga nga kormiyo. Yan Nakinilaw. atong kinilaw ko kay Kuan. Hanga. Not so. Dadapod. Sa Eliana ra ba kay sigla maghimdra man sa Eliana rani. Graha ra ba to kinilaw? Liksi di na mo ka kinilaw. Sani kay ilang suwa ron? Gihandakan mo kunos patong na yun. Mas natanog suwa. Kumalit mo na di ba? Padaplin sana be. Ulat, lagi. Ito tumingkad ka na. Haras tatay wa pay suwa hilak na. Pagkaman. Suot, hindi ko ba siya sila. Yung kamatis. Di ato ko sa suwa. Ngarong way protein. Karena udah pagkain na udah pagkain. Hindang ba rin dito? Nga patraw na. Coba mo. Parat ng udap di pa naisig ka kanunay. Pagkain. Hindi naman nakato. Hindi ko lang makakuhan. Yung walang mix, masih mong pagkain, hindi pa ako. Anong kuha man na yung tika naman? Kumakoy kulot. Naikuan. Sipa ko kayo. Kayo balik sana. May kinilaw mo kaginunan. Nalagyan nilaw. Oo. Ayaw na. Napoy, lipatang itlog nga. Turta. Kung gihigit kang ikot, kabinta ha. Ha? Gihigit kang ikot, kabinta. Ang sakit tinuo ka gideet. Laki man. Ngam day. Payat to ka? Magpaiba. Kinilaw. Inahang video pa hiyo. Ano siya ko ilang bala. Motor na hug. Si? Kapag uji. Hamay sa motor grab. Badya. Ha, hindi ay. Agad ang kapamay na hilot? O hiloton? Kag-disgrace siya lagi kung suka, mahog. Hindi nga mahal. Kapila na ko na sila pahilot, wa mo. Kumahan. Aman sa uab na isa lagi. Isang amahantod sa phone. Kamaminji na. Sabi ko sa tabi. Di ako sa ubos nagsuroy-suroy. Kagahama ko sa basak magtanaw-tanaw. Na, lami sa pananaw. Mubalik naman ang takong Manila. Kaya si Limwil, nanawag lagi gabi. Imingaw na kuno siya. Ilaay na kuno siya dito. Kaya ngarong buwan na lagi, January, tinglaay na sa negosyo. Di pareha, pagka December nga, di ka makabati og mingaw kay daghan may mga customer nga na, daghan mamalit, busy ka adyo nga na. Diya karon January, di naman busy. Mao nang say ato si Jas kwarto maghigda-higda. Diya manawag na nga na. Mingaw kuno si Zala ay kunog ka nang nay panagat dito lagi. January na ba ron? Ang kwartas mga tao. Nahurot-hurot mga gazal pagka December. Kaya mama sa neting hurot sa kwarta ng December. Mao nang gilaay na to si Zala. Ingan siya nga mulakat na kung siya ticket. Ako salamat siya gibalibaran. Ingan ko nga ini nagka-February. Kaya kanong buwan na January, muabot man si Kuan, Dodo og si Ria. Ari sa man sila mo bakasyon. Binta pa og kanang nay, ari sa apod si Dodo og si Ria. Kay
Arong sinanag si tatay di sila laadyon. Kay katong dari pas Aliana, wa pa sila namalin sila ati Ali. Di man dudring bay malaay basa na as Aliana. Kay si Aliana lagi ara kasabaan. Ini kebuntag, good morning sa tanan, good morning tay, good morning nay. Ini kagabi pa, good night nay, good night tay. Taran nga na aris bay. Nga membro, di dyan na pwede ugdi sa mga good night, good morning nga na. Hindi basta bibuog nas Aliana. Pagbali nila ati Ali, kuang pagalit sila kaadlaw sa ilang gabalhin ng duha, ninguli si Aliana dari. Sa unang gabi, ning dug ni nanay. Pagka ikaduhang gabi, ning dug na padaha. Dani nga ito nga, mubalik na kunupot si Zadari ini kalunis. Bawa lamang karon ba nga lunis man ron. Pasig sunod lunis tikali. Dari dang lubiha itong nahug, itong sa kabulig iko ang Aisa. Delikado dari dareg mag lakaw-lakaw, wag lugwes kanding. Dari madang lubiha itong nahug, unam kabuok, ladza. Nahog na. Ha? Nahog na. So guys, nagpang da, kasud. Punta dyan lagi. Hindi ara ba sa nanay magkuos kanding, hukut-hukut. Binuukwad. Nabag lobe. Kareng habog na amre mga ladza. Katulad harag lagi. Di, kareng di udari. Des kamadang. Kuya nga di ipon. Anak-anak ipunan. Paras kusina. Bilang, ganun, kaladza. Ginong gaya ka din. Lobe, guay bunga. Dami ko bunga. Baw, lugay na naman telepon na kagaban. Kuha naman. Pangang pa. Naiban nga kuha na karang ladza na. Ang mutun. Baw, lugi ron. Bato lang tayo naglugi tayo. Sigwinta. Pila? Sigwinta. 50 kilo. Okay naman ng 50 kilo. Nagi. Ano ba rin siya? Arang inita pa. Gimingaw na kang Aliana tay. Mura mo gilaay daan ni nga. Kamura. Ha? Nga na, mayroon na. Nga gilaay sa tay. Pero si Aliana bingawan po to. Danhim uli po to surod adlaw. Mabalik na po kong Manila tay. Pabalik ka naman kong Limuel. Wi-Fi wa na magbayad. Lohi ito. Wi-Fi wa na magbayad. Ako magbayad hapon. Amado, kaya salamat din mo. Ako man din nagbayad kanunay sa pala katuig. Malinga lulita diya. Mura na kalingawang lulita. Na TV di mo tanaw. Kaya na cellphone sig Kami basa. ako dani, yung bakong na yung mga problema po rin mga gabing gato, makapanawag man dyan. Oh, lagi. Nga madyaga-taga ko nuhay ba? 1,000 rama po ng buwan. Okay raman. Mula ka kong Manila, ug naa sila Ria. Balik ako. Agaw sa, Naamo ko check up gabon ini ka February. dili sa kapasikap. Ha? Dili sa kapasikap sa February. Natara ko kay basig nay ang tanga ubang tambaw ba? Uy, anong ka ng bahay ni Manang og Diwindi? Wala may abri-abri. Sa mga nga na lang, hindi di na mo po dyan. Awa dyan. Kung ano may ahang bayaran, Wi-Fi, 1,000 buwan. Kay ugi pa putod na. Kung ano po. Sinanay, mamingaw na. Okay. Hindi na sa katanaog ka ng may mga videos Facebook. Na-addict naman po sa videos Facebook. Uwa pa ka na buta tay. Lingaw pagka magsilpon-silpon. Pagbuhay ka kung dagat. Basin tingali tayo, uwa pa ka na buta. Basin nag-vlog na mos nanay. Vlogger, dyan ko kung dagat mag-vlog. Na vlogger juga tay. Na vlogger pamilya dyan. Basin maadyo pa na tay. Katang etos doktor. Madato ko. Kuyang kahogan. Ngansa kayo pa, akan juta atay kayo pa na ma. Huwag tito no? Wato na magpatitulo na dani sila, magbahin-bahin na. Magwain bahin ang andag ma. Utron sa nagbahin.
Yan naman na mo. Dokumento nga pulo ni ka nakapalit. Nakabarato naman ko rin dito pagpalit. Kaya na man. Pero dahil mas ibabaw, dapat kasara di pwede bajan. Delikado magbayog dapat kasada. Tuwa na siyahan. Gani haraman, alauna na kapin. Roy. Ano po? Basta ginakahon na anak ko dari sa ibabaw kasada ug ahang pahimo anong kamalig. Unja. Kuan day delikado. Ag masakdanan dari. Grabe nang kasuga magpadagan. Simba ko unjag na magpabulhot ang kasugan sa mabanggaan na. Delikado jud. Yun. Benta darat sa bus, pero ara pa sa bus. Ang mga lubi sayang pa nagpamutdon. Kadaghan rabay bunga. At tumagamag ko bukid nun. Ha? At tumagamag bukid nun. Mao talag ni limol sa bukid nun. Kuan pa man inig ka Abril. Ano, katanggal. Abril. Aw di. Alagi. March, April. Doon na. Kay February, ini nga mas February, pila ra ba ng February? 28 ra ka adlaw. March na. Ja. April sunod, adto nami. Ja basen siguro inig gikan mis bukid nun uli mi dares buhol. Ang dahil ko siya, kaya yung banda nito. Mangita palagi si Zagkuan, mubantay. Dodo. Nama na danis dudu. Ama kay Dodo. Ha? Ama kay Dodo. Kamo naman siya pero di pa ingog paspas. Kaya wa man siya nagdugay. Usa man siya kabuan, pero ubantay siya. O karaman tong isang tinuhugan kay di nga baning paspas na kay di man December. December na may ting kasagjud. Kaya mga tao daghay bonus. Bawa magkuampas limuhil mangita pa siya kasi mo bantay. Para makabay, ay mo man ang bahay. Ito. Iyo di, tila. Bayan na, Ay, nasa kitampit na mo. injo man ang bahay. Ito, di ba may kalibutan ng lugay.